Kamusta mga kabisaya? Welcome to another vlog Bisaya again mga guys. For today's vlog guys is Tumig Metro. Tara, let's go! Pag tumingin ka, akin ka. Kulipton lang siya. What happened to you? Babae ka, anong hinahanap mo sa lalaki? Pangit mo na. So, anong hinahanap mo sa mga lalaki? Ha? Wala. Kaya hindi pa rin utok mo. Gago. Nice. Suot ah. Mahal. Nice. 1,000. Uy, very nice. Ay. Very nice yung price. Guys, mag-fit daw siya guys. Okay. Guys, no. Fit na siya dito sa room. Fitting. So, yun sa may nakanay sa naday. Polka dots. Hmm? Mag-highways ka? Ayan mga kabisaya, ngita na gina siya costume pang Halloween. Ngita siya gawin. Itong team nilang si Manananggal. Manananggal! Sige, suotin mo yan. Nya, bagay sa'yo mo. tayo mga shopping na Tired.
fifth floor na tayo. So, padawang may sa food court. Ano sa Heaven's Gate. Ikaw lang, mabahal ko. Di mo ipatok. Ano man nata na kanang Ikaw, ito din ang garbo. Init yung mga nila. Init pa. Rice. Kalami. Naka-plate ko dahil. So, mga guys, gutom lang kayo sa pag-shopping niya. So, mga on ni. Ari sa Luz and Asal. Bye na. Manok na lang, manok. Chicken na food. Chicken Asal. Kagabi, chicken. Kanina, chicken. Karon chicken Asal. Kaya nagutom man mi kanina guys. Tawa. Mga on sa ni ko sa asili ha. Subo ko ni. Bantay dito halangan ka. Yan, usa na ng sili ha. Bantay dito halangan ka. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time. Oh, nabusog dyan ni guys. We're going to ng grocery kay mag-grocery me. For our consume. Supermarket. Guys, namili na sa Czech chocolate. Ano imong name? Ano imong name? Carl? Taganan ako imong name ha? Sito. Dagan na lagi mo gipalit. Dagan mo gipalit. Isa? Dagan mo gipalit. Naon sa man? Ano, imong gipalit. Ano sito? Para na ni matanan. Ha? Para na ni matanan. Dili. Dili. Kuya ba? Kuya lang na. How cute. Og maura to guys, paspas kayo ang panahon no, paspas kita mong lakaw tong mga kuan. Mga tao kanina, kaya ako to kita time lapse. So, maura to guys. So hope ko nga na-enjoy na sa dulo. Then ayaw gyapon kalimot pag-subscribe and like. Kung Bisaya ka, i-subscribe mo na yan. Bye-bye!